back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Tokyo, Ongboy, Tisoy. Unsa man kay buhaton sa customer nako sa sud. Ay, kulpaan man ko. Bahala na. Musod na lang gid ko. Oh, siya. Tiguang kadag ko kay ngipon sa tunga. Wala grabe ni si Bugs Bunny. Gisinyasan ko niya. Ayaw kong paduol. Unsa man ni siya? Ama. Bahala na. Muduol ko niya. Nisinyas na kasi. Ayaw kong patuparon. Bahala na. Mutupad yapon ko niya. Hindi ba ka ni mamaak no? Dagko kayong ngipon sa iyong tunga. Sige na, Dokyo. Maluoy ka ni Bugard. Dili ko! Dili ko! Tinuod na! Maluoy ka, Dokyo. Maluoy ka. Ikaw na lang ang akong pag-asa. Bisag ako na lang imong kaluyan, Dokyo. Oh. Ani muluhod kasi imong atubangan, ha? Oo. Uy, niluhod ka bang sa iyong atubangan? Kanin, Uy! day, barog diha, day lalat. Barog. Kaya di ka bayot, day. Di ko ganahan mo buluhod ka. Basi magtuo ka ng microphone ng wire nga nasa ito bang. Tinuod na! Makraw di ba? Makraw. Kanang, please, Dokyo. Please. Tungod og alang na ko, Dokyo. Nga no bang maluk may mandayon ko sa imong mga luha. Ug daw malanay ang akong kasing-kasing sa imong mga sipon, lalat. Tinuod na! Masugot ka na ba sa akong gihangyo ni mo, Dokyo? Dokyo. Dokyo. Ulat. Tinood! Pinokyo! Sagot ka! Sa kumanda yun nga, gidludhan ka lalat siya tubangan! Oh, siya tubangan! Siya mga tubangan! Salamat kayo, Dokyo, ha? Salamat My goodness! Anghel ka yun, kagipadakal ako, Dokyo. Anghel ka. Unsa na tao ni ay! Ay, paminasa. Oo. Paminasa. Oo. Kini ubos sa usak kondisyon, ha? Nga, Unsa man, Dokyo? Ay, wala pangutan. Bisag unsay kondisyon. Sugot ko, Dokyo. Piansahin lagi taon ko, ha? Patsaya ko. Ha? sige. Hatag ko ni mo imong kagawasan. Unya, tagais ako sa kagawasan ako nga mga uyab kong lalat, okay? Nga makapaduhol ko niya. Nga di na ko ni mo hilabtan o dapatan. May best win the man, okay? Sige, my goodness, kana na ni ay. Uy, problema na. Approve pa sa okay, pa sa all right, yeah. Gawas na ta dinhilaw sa cartridge yan. Wa na siguro si papatok mo ni mo. Taod-taod ang nahilom. Nahilom naman sa gawas. Hotlok ko ng sima. Kaliyot ha. Muuna ko gawas aron makatoyhat ko. Kay sakit na ako buko-buko. Kaliyot na... aray-aray, kalisod na ba ining tiguang na ta? Hala, kiupo na ka ng sima. Ay, wala ni kaso. Imnan ko lang tambal matagsukmat ini. Sige na, gawas na diha. Hadlok ko. Wa naman ang amahan ni mong salbahis, Inday. Wa na, sure na gyud. Wa na gyud. Sige, gawas na lang ko dinilam sa katre. Kadiyot sa... Ang angay nining mga alkansya, ha? Kini. Yap! Adi apa?
Bay. Kaluoy si mga lagansiya, bay. Ay mo manggi pang buak. Dili pa kini mao. Niya ba pa? Bay, milanit ka sumusundang lagi ka sa sakuban. Kasi kasi mong mata, bay. Nagtanaw ka na ako. O, nagtuho ka nga. Nagtuho mo lawan. Bay, bay, Dokyo. Di taon ko baboy, bay. Uy, kasi nagtuho ka nga. Litson ko, ha. Hindi ang nga di mo. Patayin ako. Ano, itigbas ko niyo. Patay na ka. Patay na siya. Patay na siya. Og, si nanay kini. Kasultiho na kayo si nanay. Kasultiho. Sa kining imong gibuhat ha, Dokyo! Hoy, pasabta ko, Dokyo! Kasiga sa imong mga mata! Mura kag dem! O si Dem. Demonyo, God! Ay, katuon. Sige, si nanay. Uy, nganong gitigbas ni mo ang atong haligi din sa payag, ha? Ha? Aray, nay, Maria. Ikaw yun na! No, sa Ikaw yun gilusi. Gilu, ayan na. Ayan nga kung ito, mabuhak tao na ako. Pasabta ko ini, ha? Kung ito, Ngano sakit ni? kayo. Pasabta lagi kung ano man Ang kasiyanin ako, oy! Kining haligi sa atong payag, puno man na, mao na ako gitigbas alkansiya na! Tigbas! Bas? Bas magod na nga kawayan man na, ha? Kanasan! Ganina kadungog! Miligdas man sad si Nonoy sa sago ug wa na maglihok. Pukawa na! Adik! Oy! Bangon na di, adik! Mata na kinanas Nanay Maria Pikat! Bangon na! Oy! Oh. Kakataon nun ko, pero murag ahat. Ambi na yung mga sityo! Ato ning bangon! Kadako na siya mong natigo nga tag-25 kustabos ba, no? May abot man sa 60,000 og 3 pesos. Ay, kay gaon na ka. Ako giihap, ikay nag-unag sisgot ni. Mau day. Isolti ha? Siyot ha? Ako isolti ano? Okay. 60,300 pesos. Sa ato pa 603. Rambola lang para may bagulbol. Okay, solting balik. Awon, abkan kagabi ba? Ang laki bisa o ginihap mo. Kapoy, abiyag ihap aning kwarta eh. Kapoy kay ihap sa usa ka sakong tag 25 stabos. Ho! Kausig ka ng kurta, be. Ha? Kausik ka naman. Ay, piyansa ni mga itong way hinungda nga bugat. Usig yo. Ay, sos, gitigo manggotanin na akong kwarta haalang sa among kasal ni Lalat. Sa among putyor ba? Unya, hay, pagkalaay. Mao na ginoon. Pagkalaay. Nining walay asawa. Maghigda, magtikungkong, ginhawa, lapos sa bungbong. Hahay, kalisod, kalisod, ning way pusod. Sige na. Sulti na. Kabay, hindot gagtingog, bay. Ang ako pa nimo. Di ba tanong pinsas bogart? Huwag kayo untay karibas gugma. Imong lalat. Sige, way masumog-samog nimo. Way mabunog nimo. Ug labaw sa nan, way papasakit nimo. Hindi mare. Wala na laming istorya ako dito. Ato gito siyang piyansahan. Para doon na ba yung mga konflik ba? O man na importante, ana. Di na maari, oy. Bakit? May isa kong salita, Nonoy. Pag sinabi ko, gagawin ko. Ingenis! Kasabot ka ba? Wah! Unsay buha? Wah! Bagas ka! Nakubog naman siguro ning amang at iguang. Kadaghan na biya sa beer nga yung giinom, uy.
Samtang ako, daghanasab kayong juice nga nainom. Nga matod pang Mami Kayla, nga ladies drink. Ay, gabot na naman kasaktiyan ini. Sige na pang agbay ng tiguang amang. Hey, mahadlok ko pagtanaw siyang ngipon sa tubangan, oy. Tagas kayo, porque krapit. Gisin niya siyang paimnon ko. Ay, bahala na. Imnon ko na lang yun ni. Kay mahal ra ba ko no kayo ni. Matod pa sa mong floor manager. Hindi kami ang dugan! Bastos kang mga ka! Kini ang angay ni mo! Aguroy! Ja! Kalitok ka lagi agoroy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!